Sa atong episode karon sa Weekend Review, Setyembre 4, 2024, daghang high school sa Hagna lakip na ang Bohol Institute of Technology, Hagna High School, Faraon National High School ug San Miguel Academy sa Mayana nga nakadawat og mga libro pang edukasyon gikan sa Idopil USA. Kini nga organisasyon nga non-profit nakig-uban sa local government unit sa Hagna nga gipanguluhan ni Mayor Joseph Ranyola aron mohatag og libre nga mga libro aron matabangan ang mga estudyante sa ilahang akademikong panaw. Ang Idopil nga gitukod niadtong 2020 ni Dr. Sheila Chu Gomez, Miss Erlinda Mansayak ug ang namatay nga si Dr. Robert Woodruff nagtinguha sa pagpalambo sa edukasyon sa Pilipinas. Karon, ubos sa pagpangulo ni Mr. Emiliano Pata Jr., ang organisasyon padayon nga nagpadako sa iyahang kalambuan uban sa lig-on nga pag-focus sa pagpalambo sa edukasyon. Ang mga magtutudlo, kawani ug mga estudyante sa mga nakadawat nga eskwelahan nagpahayag sa ilahang pasasalamat sa Idopil og LGU Hagna alang niining bililhon nga kontribusyon sa ilahang mga kapanguhaan sa pagkat-on. Sa laing bahin, ang local government unit sa Hagna bag-uhay pa lang nagpahigayon og importante nga kalihukan sa Captain Goyo Hall sa Daang Municipal Building. Ang maong panagtigom nagtutok sa Comprehensive Land Use Plan kon CLUP ug Mission Vision Goal Setting sa lungsod. Ang mahinungdanong panagtigom gitambungan sa lain-laing departamento sa LGU nga nagpakita og hiniusang pagpaningkamot sa pagpalambo sa lungsod sa Hagna. Si Engineer Ronilita Bonado gikan sa provincial government ang nangulo sa pagpasilitar sa maong kalihukan. Kini nga lakang sa LGU Hagna nagpaila sa ilahang pagsalig sa pagplano ug maayo alang sa mga umaabot sa lungsod sa Hagna. Ang CLUP ug ang paghanay sa mga mission, vision ug ang tumong importante kaayo alang sa sistematiko ug malaho tayong kalambuan sa komunidad. Ang maong panagtigom naghatag og oportunidad sa mga opisyal sa lungsod aron maghisgot ug magplano alang sa umaabot nga direksyon sa Hagna nga nagtinguha sa pagpalambo sa kinabuhi sa tanang mga lumulupyo. Sa laing bahin, ang lungsod sa Hagna ubos sa pagpangulo ni Mayor Joseph Ranyola nagpahigayon og usa ka importante nga seminar workshop alang sa mga opisyal sa kalinaw ug kahapsay niadtong Setyembre 5, 2024. Didto kini gipahigayon sa Captain Goyo Hall Old Municipal Building. Kini nga kalihukan nagtumong sa pagpahibalo sa mga bag-ong balaod ug ordinansa, kabahin sa trapiko, pagbantay sa baybayon ug uban pang butang nga may kalabutan ang kahapsay ug kalinaw. Ang seminar nagtutok sa pagpalambo sa kahibalo ug kahanas sa mga sakop sa PNP, BFP, Philippine Coast Guard, Hagna Traffic Management Unit ug Bantay Dagat. Mokabat sa 84 ka mga personahe ang giabot nga motambong lakip na ang mga tigpamulong gikan sa DILG. Usa sa mga tumong niini nga kalihukan mao ang paghimo og report nga adunay mga sugyot alang sa mayor ug sangguniang bayan. Kabahin sa paghimo o pag-usab sa mga balaod nun aron mas mapalig-on pa ang pagdumala sa kalinaw ug kahapsay sa lungsod. Kini nga lakang nagpakita sa pagsalig ni Mayor Ranyola sa pagpalambo sa kahimtang sa kalinaw ug kahapsay isip usa sa mga nag-unang tumong sa iyahang administrasyon. Ang seminar workshop gituuhan nga mahinungdanon alang sa padayon nga kalambuan sa kalinaw sa lungsod sa Hagna. Sa katapusan, niadtong Setyembre 6, 2024, gipahigayon ang seremonya sa pag-turnover sa rehabilitation ug reconstruction sa Alihawan River Control didto sa Alihawan, Hagna, Bohol. Si Vice Mayor Chupisto Pagar Jr. ang mirepresentar kang Mayor Joseph Ranyola sa maong okasyon. Unang gipahigayon ang pag-ribbon cutting sa maong proyekto ug gisunod ang usa ka mahinungdanong programa. Sa maong programa, gitambungan kini nila ni
Honorable Jubin Asido, ang punong barangay sa Barangay Alihawan. Honorable Ernio Hamago, ang punong barangay sa Barangay Alihawan, Duero. Vice Mayor Hermes Bahaw, ang Vice Mayor sa lungsod sa Duero. Si District Engineer Magiting Cruz, ang District Engineer sa 3rd Engineering District sa Bohol. Si Regional Director Joel Eristain, ang Regional Director sa Office of Civil Defense. Congressman Christine Alexid Biasas Tutor, ang representante sa ikatulong distrito dinhi sa probinsya sa Bohol, ang representante sa Cigar Construction ning tambong usab didto sa maong kalihukan si Hagna ABC President Joel Rosario uban ang mga kapitanis sa barangay sa Hagna. Kini nga proyekto nagkantidad og 100 million pesos nagipunduhan sa nasyonal nga panggobyerno pinaagi sa pundo sa NDRRMC ang maong pagsugod sa operasyon sa rehabilitasyon sa river control. Nagpaila sa pagsalig sa gobyerno sa pagpalambo sa infrastruktura ug pagpanalipod sa komunidad batok sa mga risgo sa baha. Ang presensya sa lain-laing opisyal gikan sa lokal ug nasyonal nga level nagpakita sa pagkaimportante niini nga proyekto alang sa seguridad ug kalambuan sa mga lumulupyo sa Barangay Alihawan, Hagna ug sa Alihawan, Duero. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.